DXDC, RadyoMaN Report. Gibisita na sa Bag-Ong Regional Director sa Police Regional Office kina PRO 11 nga si Police Brigadier General Nicolas Torre III ang Davao City Police Office kan DCPO gahapon June 17, 2024 aron maghatag og mandato sa kung paunsa mamintinar ang kahapsay og kalinaw sa syudad. Sa impormasyon gikan kang DCPO spokesperson Police Captain Hazel Tuazon, buti implementa sa Bag-Ong Regional Director ang 3-minute response rule o ang abtik nga pagresponde sa kapulisan sa panahon nga adunay kriminalidad. Samtang sa nauna sab nga pagiginabi sa DXDC RadyoMaN Davao kang Police Major Catherine De La Rey tigpamaba sa PRO 11. Gibutiag niini nga gitahasan ang mga station commander nga aksyonan ug sulbaron dayon ang mga krimen. Ay dito na nato makontrol ang mind ug binuhatan sa mga tao. Ang mandate sa regional director diha sa mga commanders, unit commanders na kung may tabo sa ilang area of responsibility na mahimo na hitabo ng krimen, dapat masolve nila as soon as possible para matagaan po o justisya ang mga biktima. Samtang una nang gisulti ni Torres sa Davao Media nga top priority niya karon mao ang tiunay nga PNP mission o ang paglusad og police operations nga nasubay sa balaod, pagsugpo sa mga krimen ug pagpabiling lig-on sa relasyon sa kapulisan ug sa komunidad. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, Tatak, RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.